Boss, na ang subject, boss? Positive. Naadiri ang mat. Buhi ko ninyo, mintas wala pa akong mga kauban. Wa minahadlok. Tara, boss, kay nilakaw na ilang commander. Sige, mauna ni ang takdang panahon. Patay, boss, si commander. Ako si Sergeant Agatha, ang pinakagahi na sundalo sa tibuok kalibutan. Batos, karon na ang panahon para luwaso na to atong commander. Yes, Captain. Nganong naman ka diha? Tapad dire. Pangandam, abtika na imong mga mata kay dili ni basta-basta atong kalaban. Kape, Captain. Howd ne. Good. Tara na. Boss, na ang subject, boss? Positive. Naadiri ang mat. Ngiyate na lisod kay na, boss, kay mat. Dili lang si mat ang naadiri Naa po dire sa English. Bugo man kay kog isay. Abtika na imong mga mata kay naa si Pamilat dire. Boss, kinsa na si Pamilat? Mauna siya ang pinakagahi sa ilang grupo. Maunang abtika na imong mga mata. Abtikon? Bugo, pabutan ti karon. Ayaw, boss. Sige na, boss, concentrate. Luoy kay tong commander, giayo-ayo na nilag kulata. Boss, pabuthanan na to, boss. Kay luo na kay si commander. Kulat nagsinyas, ay pag sinirok. Da, paabot ta diri ha, kay mangihi ko. Tara, boss, kay nilakaw na ilang commander. Sige, mauna ni ang takdang panahon. Inigsinyas na ko ha, pabuto ha. Patay, boss, si commander. Bugo ka, nganong imo man ang gipusil? Gobot na ni. Bato. Usa ka di bato? Boss, gipusil tong hostage. Ay, kabot-buot lagi ng mga tawanan eh. Asa na masel? Narito, boss. Na, nayate na, gitudlot ang commander. Upo, boss, upo. Ay gahi mo ha. Hoy, okay ba ka diha? Murag sa imo ka man tanang padong ang bala. Bossing! Okay ba ka? Hoy, sa tanan ninyo, okay pa ne? Yate mong mga buhanga mo. Palpak yun mo ba?